Misa kay naa pa ko'y misa dito sa Bato Chapel. So daghan pa'y nagpa-blessing, upat ka balay, ya naa pa'y motor. So at least nalipay man sila. Mga igsoon, naa na kita karon sa 21st Sunday sa ordinary time o sa atong ebanghelyo karon na ay dako nga pangutana. Kung atong hunahunaon mga igsoon, no, this is a simple question but hard to answer. Gipangutana ni Jesus ang iyang mga apostoles kung kinsa man siya sa pag-ila sa iyaha. Kung kita mga igsoon, pangutan-on kita karon kung kinsa ang Ginoo or kinsa si Jesus ninyo, pinaagi sa usalang ka word, just in one word, who is Jesus to you? Naamoy mga words nga nahunahunaan kung kinsa si Kristo sa inyo, ha? Basing ano ba ninyo, ha? Nagunahuna nga si Jesus is our provider, our creator. Sa ingana pa lang mga igsuon, murag kanang nalibog na ta sa pagkilala nato o sa pag-differentiate nato sa tulo ka persona sa atong Ginoo. When we say provider, para man na kang kinsa, and creator, para sa Dios Amahan, ang atong Savior and Redeemer, sa Dios Anak, mauna si Jesucristo, o atong Sanctifier, ang atong tagiya dinhi sa kalibutan, that is, ang Espiritu Santo. Kabantay mo mga ginikanan o mga lola, kung naamoy mga apo, unsa mo'y ipakilala ninyo, unsa may ikasulti ninyo sa inyong mga apo, kung makakita og litrato or imahe ang inyong anak sa atong Ginoong Jesucristo, unsa may inyong isulti nila, kung mangutana, lola, kinsa man na siya, unsa itubag ninyo? Mauna siya si Papa Jesus. No? Sa pag-introduce pa lang nato mga igsuon, naanay sayop. Kay ever since mga igsuon, dili man na siya nato tawagon nga Papa Jesus, kay ngano wala man siya'y anak. Kano sa ama nagkaanak si Jesucristo, nga gitawag siya nga amahan. Mauna siya mga igsuon nga usahay, our relationship to Jesus Christ is layo kaayo tungod kay ato siyang kabigon nga atong amahan. Our relationship baya mga igsuon is magdepende. Di ba lahi ang imong relasyon sa imong amahan ug layo pod ug lahi pod ang imong relasyon sa imong igsuon. Usahay, asa man duol ang imong relasyon sa imong amahan o sa imong mga igsuon? Most of the time. Pero hangtod karon na may mga igsuon nga mag-away gihapon. Pero most of the time, kung naa kay igsuon, asa man ka duol or close sa imong mga ginikanan or sa imong igsuon? Sa imong mga igsuon. So mauna siya mga igsuon, sa atong relasyon sa atong Ginoong Jesucristo, maupod na. Kay kabigon man gud nato ang Ginoong Jesucristo nga amahan. Nya every time nga makasala kita, atong hunahunaon dayon, and even ang mga elders, ang mga adults, maupod na'y ipakilala nila sa ilang mga anak, sa mga gagmay mga bata. Ayaw na siyang buhata, kay kasab-an ka ni Jesus. Mga lagot si Jesus nimo. Ug sa pagdako nato, atong mahunahunaan nga the Lord Jesus Christ is a punishing God. Kay every time nga makasala kita, maudayon na ang atong mahunahunaan, kasab-an na pud ko sa akong Ginoong Jesucristo. Di ba? So aton na siyang walaon mga igsuon.
Kay if we treat Jesus Christ as our friend, mas dali muduol niya ug dali mangayo ug tabang niya. Kay kung naa kay best friend, kinsa may naay mga best friend diri sa ilang kinabuhi or best friends, mao ni sila ang mga tawo nga inyong duulan kung naamoy mga problema. Kay kamo kung naamoy mga problema, especially when you were still teenager, di man mo muduol sa inyong mga ginikanan o mga yugtabang o ingon, nay, na ako'y problema, tay, na ako'y problema. Asa mo muduol? Sa inyong classmate, sa inyong friends. So, ingana tani ang atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kabantay mo mga igsuon, sa teleserye sa una nga Santino, unsa may tawag niya kang Jesus. Bro, di ba? Wala na siguro mo ka. Nakatanaw pa mo, ana, oy. Diya gani na ni sikat, no, ang pangalan nga si Bro. Sumuuna siya mga igsuon. Unya, kung ingana ang atong pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mas dali ug mas gaan kung naatay mga problema nga giatubang sa atong kinabuhi. Because there is a friend who will kanang muunong nato, mutabang nato sa atong problema. And so therefore, brothers and sisters, as we continue our holy sacrifice of the Mass, we ask the guidance of the Holy Spirit and also the guidance of our Blessed Mother in order to strengthen our relationship to Jesus Christ. And mabuhat na nato, pinaagi sa pag-ampo. One concrete example for this, mga igsuon, is nga nung kinahanglan nato og pag-ampo. Kinahanglan nato ampuan or muampo sige. Kay ingon nila, the more that you talk to the person, the more nga naa kay conversation or the more nga naa kay connection sa usa ka tawo, the more nga magkaduol ang inyong relasyon. So mauna siya mga igsuon nga kinahanglan nato ang constant prayers in order for us, no, nga to strengthen our relationship. Kabantay mo sa mga ginikanan nga naa dinhi karon, kinsa man ninyo ang nakaila or makaingon ginikanan, mga parents nga naa dinhi karon, nga Father, makasulti ko 100% nga kilala nako ang akong anak from head to toe. Nga di pa siya mo istorya nako, tan-awon na nako siya sa iyang mga mata, Father, tan-awon na nako sa iyang mga gesture, kahibalo nako kung unsay ipasabot or unsay isulti sa akong anak. Kinsay inahan or amahan nga makaingon nga ingana ang akong relasyon sa akong anak. Nga makaingon mo nga tanan nga sekreto sa akong anak, Father, kabalo ko as ginikanan. Kabalo mo kung asa mo nagkulang, you are not able to develop a constant relationship through conversation sa inyong mga anak. Nganuman, kay katong gagmay pa lang ang inyong mga anak, mangutana gani, nay, unsa ni siya? Di ba, mga gagmay nga bata sa mukan, daghang pangutana, unsa may atong isulti nila? Paghilom diha, sa mukan ba nimo? So instead nga mag-open up sila ninyo, di na lang sila, kay sa ilang hunahuna, di na lang kumusulti sa akong inahan, sa akong ginikanan, kay kasab-an ra ko nila. And sa pagdako nila, no? Inyo na siging kasab-an, unsa may nahitabo nimo nganong ingana man ka, dili man ka ingana sa una nga gamay pa ka. Siguro kitang mga ginikanan naapod tay kakulangan. Kay we were not able, no, nga tudluan ang atong mga anak on how to open up sa ilang problema sa atua as ginikanan. Tama, mali.
So usahay, no? Kasab-an na lang nato ang atong mga anak. Sa mga parents nga naa dinhi karon, kanang naapay mga gagmay nga mga anak, ayaw ninyog sanaya ang inyong mga anak nga himuon ninyong pacifier ang cellphone. No? Samukan ang anak 3 years old para mohilom hilak tagaan og cellphone patan-awon. Nya later on, mas ganahan pa na sila mo tan-aw sa cellphone kaysa sa inyong mga nawong. Mas excited pa na sila mo tan-aw ug unsay tan-awon sa cellphone kaysa tan-awon ang inyong mga nawong. When was the last time nga nitan-aw ang inyong mga anak sa inyong mga nawong, mga ginikanan? Og nangutana, ay naa naman di ay kay mga wrinkles naino or tay? Naa naman di kay kanang kuan-kuan kanang mga spot-spot? Or tiguwang naman di ay kanay no, kay kulubot na imong nawong. Wala dyan sila kasulti ninyo, no? Because they are not used to do that. Kay wala nato sila gisanay on how to talk to us and to open up sa atua. So maupod na mga igsuon ang benefit sa pag-ampo. The more that you pray and the more that you talk to God, to the Lord Jesus Christ, the more that you will develop a deeper relationship sa atong Ginoo. Amen.